Panalangin alang sa kaluwasan gikan sa mga delubyo ug katalagman. Amahan namong tanan, Dios sa langit ug yuta. Hibati na kami og kalisang sa mga nagkalain-laing katalagman nga nahitabo sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Ginoo, hinaot ilikay mo kami gikan sa mga delubyo ug disgrasya. Gikan sa mga katalagman ug kadaot. Hinaot maluwas ang matag usa kanamo ug ang matag pamilya gikan niini sa tibuok kalibutan. Gihangyo ko usab nga unta maabagan ang mga matag pamilya nga biktima ni ini mga panghitabo. Hilabi na kadtong nag-inusara. Hinaot nga makabangon sila dayon gikan sa pagkahugno ug hinaot maabagan sila sa ilang mga panginahanglan sa kasamtangan. Kiampo ko amahan nga unta maundang na ang mga pagkasunog sa tanang dapit kung diin kini panghitabo. Hinaos-usab nga ilikay mo ang tanan nga duol sa mga bulkan nga nimbuto, sa mga baha ug pagkahugmak sa kayutaan. Panalipdi usab kaming tanan gikan sa mga linog ug uban pang mga disgrasya nga mahimong mahiaguman namon tanan. Hinaot nga unta pasayloon mo ang mga ning panaw gikan sa ilang mga sala ug dawaton mo sila sa imong gingharian. Tabang usab kami amahan pinaagi sa imong giya ug kahayag nga magpadayon kaming lig-on sa among mga pagtuo nga kanimo. Ilayo kami sa temptasyon sa pagpakasala. Hatagi kami og kalingkawasan gikan sa mga bisyo ug ubang pang makadaot nga kalihukan. Lakip na ang tibuok namong banay, amahan. Limpyo'y kaming tanan. Gikan sa mga kadaot nga among gipangbuhat. Tabangi kaming makabaro ug mabuhat ang angay ug haom alang kanamo. Hatagi og kaayuhan ang mga masakiton. Ug hatagi usab og kalingkawasan ang mga nahiagom sa kalisod ug pagpangabuso. Hinaot, makabaton sila og kalambuan usab. Aron padayon silang manginabuhi nga puno og gugma, kalinaw ug kaharuhay. Tabangi kami, amahan. Panalipdi kami sa tanang takna sa among kinabuhi. Daghang salamat. Amen.